Love you, Amping. Love you, Te. Thank you. So, kaya di na tayo maka-love you sa gawas sa ilang tao. Hello guys, good morning. So ako na pwede guys, si Ruby Provinciana. So kalit-kalit day ko nga tug syudad guys, dyan na nagdako o pansit. So kalit-kalit ra ni dyan na. Mura ni hangida bag gamay duha ka sinina. Bye nak. Love you nak. Bahala ka dyan nak ha. Sa maang palad guys, nagbas nga magisakyan dyan. Nisakay na lamang ko dyan yung minibus. So nga ni ang sitwasyon guys sa minibus. Grabing kapuno. So salamat kay kadto ni Sis Ansan kay ipangari ko rin sa city kay magpuro ko sa Macaulay og Hawaii magpamasad siya guys. Diya guys nakaabot na ko diya sa dari naghuwat sa food court kay isa kuno kung pa kan unog paniud to. Salamat kadto Sis Ansan. Diya guys pag humana mo pangaandad to moadto na kuno pud mi sa idang gi-check-inan nga hotel. Diya di haramig libot-libot og kuan pangita og taxi wa jay taxi na mo masakyan kay murag daghan kadto puno jud kadto mga taxi. Manang gawat na may darig maagihan ba may dari og taxi. Yara may sakay taxi. Sakya me. Ka na ingana hits na. Parang ana. Ano? Ngayon pag-puli sakay, hitsan. Hit ka ba? Ngayon, yung sakay nimo. Nanay bidari sa kuha sa ning lugaran eh. Di guys, nakasakay na mi og taxi. So ranugada na mo nakasakay, murag alas 4 naman siguro guys. So padung na mi dito sa Mandawi sa Tukuyu Inn Hotel dari sa Mandawi na sila dito nag-check-in. Door is okay. Ano bang tiyo? Ano kay bakante ba? Ah, dako man di ay. Ako, gubot. Diya guys na nanamidari sila hang 11 floor nga i-check-inan dari sa Tukuyu Inn. So kuan sila guys kanang ES Fortuna Street Mandawi. So kita-kita dari guys ang kanang mga building dari sa gawas guys sa dapitan ni mga lugaran ni. Diya murag ginirugit diha sa ubos sa ilahang swimming pool. Diya guys kanang paway sa bigkaridit kay malagi nga ko dari guys kay before lagi siya mo adto mubalik og Hawaii magpa relax siya magpa-massage. Giganahan man siya guys pangatud dito sa usbog nga asang gi-massage giganahan man siya man ang diya kong gipangari. Diya salamat kay kadto ni Sis Ansan. Diya nice kadto ag ilang gipuy-an dari nga hotel. Diya busy naghangkuan di ah. May uli na ni sa Hawaii. Gubot. Gubot kayo ng ana. Muli sa Hawaii nang uliksyon og mga gikan sa Pilipinas. Sabon. Sabon. Diya Ngalong. nang uliksyon sa kanang kanimo ni Dalagbog. lami kadto ni siya na ah. Kanang ibutang sa munggus. Dalag. Pilit. Nagdasag pilit kay magbiko pud siya. Nagabot ni mo dito i-unbox na nga kanang maimong vlog ba manisud sa kumalita gikan sa Pilipinas. Oo. Dry na. So iyahang YouTube channel Buha Bisaya Pilipina. Diya kani siya gawa ni sa kuan kanang Iloilo man. Iloilo ni siya kanang ga. Biro nakabutang diri kay kuan. Gubot kayo pa. Sanbaw Cebu lagi ni sa Iloilo. Cloud9. Wala. Uy, gibali ang daghang kay chocolate gikan dito niya. Di mo kung kapit sa kulit ito? Ah, Di ka na. ito no? Di ko kaan. Cloud9 ka. Ako yung handong mo sa kulit ka na lamig. Di ko kaan sa kulit. Na may kuan na kanang murag milk. Kanang puti. Mukha ko. Pangita. May ito yung giduha kanang Lamig puti. kiniti. Usa na po na yung ipang sudlan, lagi pang sudlan ko nilag. Ay di ah. Kulit. Lagi gikan maguni siya og kuan oh. Kani ay short ni dere? Oh. Lagi pang grabe jud ni sila kabuutan ning mga taga kuan usa ay na.
Liti, kanang taga asa tong street inyo ha sa Liti? Ilungos. So taga Ilungos Liti ni sila guys. Arang kabutan na gipangari pa jud ko nila sa Mandawi dahil silang hotel. Pare ka na panilot ko. Salamat kay Kadyo sus. Kadyo gidahang tabang na kay ja kung gipahilot ja ladyo pa jud Kadyo dara pa ja Cebu. Guys kanang kani si jang kuan na kay sa among trabaho ni dito sa Manila na. Design. Canvas ang tawag ani na. Ha? Canvas. So muna akong buhat sa na magtupi diri sa gilid ya. Naghuman og print. Muna yung babaho na mo sa Gifts and Package Design Center. Shout out ko diha sa mga kauban diay sa Gift and Package. A few moments later. Guys, gapa kay siya. So mangnaog mi kay so nice kay siya. Ay, against the light. Malipong kang tanaw. So padumi sa baba. Door is open. Diyan na namin dari sa bus kay mamaho sa kuno mi. Diyan salamat kay Kadyo dari sang sister Aluha kay nang ijalay ko gipangari dari diyan. Makatry po ko dari pamahaw. So mamaho sa ta dari guys sa ilahang gi-check-inan kay libre man kuno dari ag pamahaw. So tanaw na to guys ug sa ilang mga pamahaw dari sa ilang mga luto. Diyan mo ni mga sudan sa dias Domingo kuno guys adaghan na kuno kadto ni sudan sa karon na Bagyo Beans. So gamay rehang kuhaon kay mobiyahe ra ba ko. Diyan kuan lay kuno ni siya na Bicon. So Bicon ni siya guys na. So gamay ra po iyang kuhaon guys kay malagi na kanang mobiyahe pa ko padung ulig Uslob. Daghan salamat Kadyo ni Sis Ansan nga madinidyan ka buutan. So nakatry po ko hotel nga ingani baka sosyal. Salamat Kadyo kay ang kasiksira ba din si Jana pa din salad, pineapple. Yeah. Try ko sa pineapple. Dili kag pineapple? Ay! Hirang rice naman diri duro. Grabe oh. No, karon kay naman kuan. Ay, usay daghan. So, mamahaw mi. Salamat Kadyo dari sa kuan eh. Guwapa ka din. Mahaw mi. Guwapa. Makasing yan. Makasing gang. So, mahaw mi guys. Salamat kay Kadyo ni Sis Ansan. Mahaw. Diyan na Kadyo diri ang kuano. Libre ang pamahaw dari. Daghan kayong klaseng pero daghan jud klase basta ilay ng adlaw. Depende ra sa adlaw. So karon ang kuha na sila Bagyo Beans. Yeah. Ani mga dessert ra ni pero nikuha kong itlog. Ay na dito yung salad no. Ay kanang macaroni salad. Ako ni kuha kay mapul na niya akong tiyan. So mamahaw ta. Guys, dito na sa kanamis taas. Dali ako to ng 11 floor. So 11 floor mingaw sila na dusod sa gawas. Kira na ako matanag kuan.
Bay, unsa mo sa ibuhatan mo bayan. Kita dito ato ko. Ang member card. Ito na card. Ha? Ito na card. Member card. So dia. Di, ako nang ako una. So, salamat sa pamahaw. Ibot pa sa Nya, nice ang pagkain. dili. Nice. Dili. Manglarga nami. Salamat di ka dari ni Jangan. Lago sogra ba ning utahan nila. Gawas nami guys sa lungga. Daghang salamat di ka sa nag-invite na dari para mag-massage. Ito aning gawas na to ah. Siksi ka to ah. Siksi walay kauban. Siksi, di rapat sa siksi. Bapa niya, butan. So, bless the God ni sa ni Lord. Sana all. Tinabangon sa bisag kinsa. Salamat kadyo. Salamat ete. Salamat kadyo ninyong duha. Nay mga bahay ampunan pa din sila. So manggawas namin. Salamat din kadyo po din ni Salamat kay Sis sa Ann. pagpahilot. Hi, Lord. Na-massage ko gabi eh. Salamat. Na-massage ko Kuha sila gabi. mga good heart kadyo ni sila. So mangnaog nami guys sa namin sa 11th floor. Diya mularga na din ni siya og pahaway, diya amping. Siksi kadyo na oh. Kita tinae. Love you Love you, amping. te. Thank you. So kay di na ta makailab yung sa gawas sa ilang tao. Ang labi sa una na. Okay, makaka na. Pagpagsan. Hindi inabingon dyan niya. Basta matawin. Basta maayang pingon o gamit ba? Naka-down na sa. Wala ka niya. Matawin na Ini lang ilang bibig ko. Basic ayo. Nice kung ka ng bumbong ba yun? Oo. Hindot man na ibumos itong bahay na. Magbayad Para tayo sa... nani. Magbayad tayo nani punti. Ay, magbayad lagi ito sa tanawan po. Magbayad mo yung nani ba? Bumbong. Kaya mo, sa man. Down de? Hindi na kinarupitalan kay. Kung tanaw, nabalipong ko. By Mandawi. Naday kuan sounds. Oh. Mulipong di kayo nga ni. Tanaw ko lipong. Huwag na kasi aeroplano. Sige, kung maglakulihok. Upos rin ko lingkod. Mulihok ko mangilis. Okay. Okay, asan na eh? Naupo ko. Morning. Morning. Door is closing. Masang floor pa dito? Yung ilang uniform mo, mga housekeeping. 100 ba ka nang... Uniform dito nang Hindi ka nang... naadi. Tanaw lang po na, di tama ka. Ay, mag-na di English. Una man di massage diha. 250, 60 minutes, 400. 90 Back minutes. na siguro or back massage yan na. Online massage. Masalamat pa. Kitcation arrange. Dili diha kay namay maghatod diri niya nay muna og Nato? ay nay ni sakay. Diyan nakasakay na mi taxi guys damo hapit mi sa balaang bata. Senior Santo Niño pasalamat dai mi kay Disney Agi. Adlaw kuno nga niya sila ja pagpit senior wa sila nakapanagket kay daghan ni kadtong tawo. Diya guys linglibot mi dari sa likas ja mo ni atubangan sa Tukuyo Inn Hotel diri sa Mandawi. Diyan na ay mga masahista diya sa hotel pero ako di gi message guys para mo massage ni ja kay murag ganahan siguro siya. Gabi puro siya mo uli og Hawaii mo nang magpamassage kuno siya na so mga gipangari ko ni ja. Salamat kadto ni Moses Ansa. Diyan na nami dari sa simbahan ni Balaang Bata.
So mao ni si Ansan guys na naiskadto sa buhok mura po sa Santo Niño. Kulot. So mga kulot ni sila buhok nga original jud ang pagkakulot. Salamat kay kadto ni sis Ansan nakaabot pud ko dari. Pahabol og ka ng panagket dari guys. Sorry mo siya ha? Skills. Dari ta. So daghang salamat kadto sis Ansan ug salamat pud kadto ni Senior Santo Niño nga balaang bata. So gabayan tang tanan sa atong lakaw ug sa atong pangsikay-sikay asa man ta karon daghang kayo salamat Senior Santo Niño sa imong paggabay namo ang apis kay among panglawas. Hi. Mga silingan. Nagkita mi dari mga silingan. Oo, nagkita. Asa man si Halo wala pa lagi. Aslo. Ya. Sa tanan Senior Santo Niño, salamat sa akong Santo Niño diha. Daw murag Santo Niño pud ni siyang buhok. Ya mo ako mo. Dugan tagay na sa katulungan dito dong bay. Bas na may Dumandungan sa kamatong Japon. Kasama yung ligbuton diri pa. Ay, sabot. Hala, si Papi na po. So guys, sumanami og panagket. So nakahabol pa jud mi dari panagket ang naghanap pa tug nanagket. Okay ra na kay nay. Ko dari kay nay ipapalit ni si Crystal og kanang cookies na kita nila guys. 200. Na wapa kayo mga tindera. So set up ninyo. Hi. Galing ko. Visa. Evelyn. From Cebu City po. Bohol. Uy, buhol man ko. Cebu Ay, asa ka sa buhol? Sa Boan. Ay, kanang kuan ra mo Bohol sa pangalan kanang Isla. taga-isla yun. Asa na binukabo? Mukabo. Buhol man ko Sa kapag na ko sa amo sa buwang mo kuan mo. Sakop sa... Tubigon. Oh, dito ko tubigon. Lungsod lang nila mo ang Bohol. Dito ko yung tubigon agi. Dito ko tubigon din ni Angin Adla. Ay, si Oh, Mana. tubigon. Nagluto ko pista dito. Wala. Daya pro. Shout out din ko sa mga taga-tubigon niya. Kana siya, apelido ni mo? Valerio. Oh, shout out din ko sa mga taga Baloryo pero dulo na sila sa Tubigon. So shout out ko sa mga Tubigon, sis Janet and Dajon. Nakamit na po ko gwapa diyan. Nani kay hagkan. Dapat si darang ka-cute. Tatama. Aman. Ya, arang ka-cute. Oh, shout out ko ni Ja. Thank you, thank you. Thank you. Love you. But na ko dari. So salamat na kadto ni sis Ansan nga nakaabot ko og syudad naka-massage ko. Salamat na kadto sa imong kuan nga ako imong gipamassage. Swerte kadto ko nga ako imong gipamassage. Dadi ana lipay special sa imong gihatag dia. Chocolate nga kuan kanang Hawaii. Aloha. Si kuan maguni si Aloha Bisaya Palpina. So gitagaan ko niya chocolate. Sis Ansan. Dali kang paboritong Crystal. Red mango. Ija ra ba rin na doon og Hawaii. Ija ba dyan gibawasan kay ija gihatag dyan di Crystal. Grabe ka. Sweet Crystal. Gani palit day ko guys og kuan kanang biscuit nga ilahang. Ay gulguga kay nay kuan. Wala man kanang. Ija nay sa gihatag nga ang pagwapa. Yeah. Salamat, nakaabot na ko diri. Salamat kadto sa Senior Santo Niño, nakaabot po ko dito. Salamat sa itong mga piskay natong panglawas nga wala man tay batiin sa itong panglawas. Salamat kadto Senior Santo Niño nga murag okay na pud kadto kuha na ko magsisakit ang tiyan pero nagihapon siya murag bupintig. Diya ka na magsikog ihi-ihi. So salamat kadto. Salamat kadto ni Sis Ansan kanang ako diyang ikuha pag massage. Isa garang ladua dito pero ako diyang ikuha. Salamat kadto sa imong kamaado namo sis. Sa namong tanan, salamat kadto sa imong mga jum ka maadyo. So ara din na silang kamaadyohong tawo kanang gasihan pa mo sa Ginoo og daghang kadto mga grasya. Anja kuan ron guys, January 18 na. So mugreet day ko ron og happy birthday sa tanan mga nag-birthday. So especially ni sis Idi na Kanyiti. So happy birthday nimo, ma'am.
ug kanang tagaan pa ka og piskay nga panglawas ug mga grasya nga sa atong labong makagagahom. Anja, happy birthday nimo ma'am. Nakasig subaybay namong tanan. Anja, amping kanunay. Anja, happy birthday. I love you. Anja, more birthday to come. Anja, kanang manginaot ko nga happy ka karon sa imuhang birthday. So daghang kadong salamat inyong tanan. See you in my next vlog. I love you all ug amping ug ampo tang tanan.